Ang panimalay. Ang panimalay adunay mama ug papa, adunay ate ug kuya. Adunay sipat nga pinalanggang kamanghuran ug aduna poy mga mananap nga gialimahan. Makita sa panimalay ang pamilya nagtinabangay, nagkahiusahay, respetuhay, nga bisag usahay dili magkasinabtanay, magpabilin gihapon magdinuyugay. Abli sila sa bisan unsang komunikasyon nga pwede natong maduulan. Sakit ba kini nga bahin sa problema o kalipay nga nahitabuan ang adlaw? Bisag kinsang membro sa pamilya pwede natong mahimong labaw pa sa amigo o amiga. Matawagan nato sila bisag kanusa kay andam silang maminaw o mutabang sa tuwa. Sa panimalay palangdaan, naghanap tayo makatunang leksyon nga labaw pa sa atong pag-eskwela kay tungod kini sa mga gitulog ni mama o papa. Maong sa panimalay pod kita magkakaton og paghigugma nga tungod sa gugma nila mama o papa para sa tuwa, nakakaton pod tag paghigugma sa atong kagalingon nga pwede na mahatag sa atong mga igsuon. Karon pa lang magpasalamat ta kita nga alin natin pamilya. Bisag si mama nalay nahabilin o si kinsaman, magpasalamat gihapon tas Ginoo nga naapatay kauban. Walay perpektong pamilya diri sama sa panahon nga dili mag-inuwan premi o moinit usab, kahuman muuwan na pod. Maong hatagi og importansya samtang napas kalibutan kay wa ta kahibalo kanus sila kuhaon. Kining tanan kay igo ra nga malabay hasta ang atong kagalingon panimalay.